Kusog kayo ang tubig. Di jud siya malabngan kay kusog jud siya. Sa panalaan ra ni siya ang dapdap bulak igor ang nilubog ang dapdap. Ang panalaan may kusog kayo. Ang muagi ang ana nga patway kanang gi agian sa tubo wala lagi makaagi kay diha man sila muagi anang naitubig o ang mao man na siya ang dalan wala jud kagian lain mapalang jud kas baha magulat jud kang muhura yung sa paning ursaha muhura nga hapon na isujud kayo diri